sawa pa ang COVID, o bisa na karon nga naakita sa COVID phenomenon, kung atong tanawon ang atong dagan sa panahon sa Adbento, labi na gayod pagsugod sa Misa de Gallo, ang atong excitement nagasaka, no? Rising kanunay, no? Sama sa pagsaka sa gidaghanon sa COVID pod, no, di ba? Wala pagpasok sa Misa de Gallo, bisan tunog, antos gyud og linya dito, lampas pa sa Iglesia ni Cristo ang pila, no? Lagi tungod kay ang excitement nagasaka pod, no? Hangtod kagahapon saka, antod pagkagabi pag-abot na sa 25, ligdas tanan oy. Ang nagtukaw na god, iring ug iro na lang sa sala. That's the way how we celebrate Christmas. Di ba unta ang dapat buhaton karon ang pinaka-excited kay karon ang birthday. Kung ikaw mag-birthday, asa man ang pinaka-excited nimo? Kung ikaw nangandam, para asa man tong tanan nga pagpangandam nimo sa imong birthday? Adto ba sa pizza nga dili pa mao ang imong birthday? Hoy, ano mong tubag? Karon wa nangaluya. Sus, Ginoo. Labi na wa pang COVID. No. Inom dito. Buntag pagka 25 na taon. Awa na. Tuwa sala gaduay. Nasabot mo magduay. Kana bitaw bato bitaw nga hubog ka nya magto ka nga to ang laway. Mo na gaduay. Abi ninyo mga igsoon, maayo man ang kisa mingon nga dili maayo ang Adbento, preparasyon, excited ka ita nya pagpasok sa Misa de Gallo, simba ta kay aron lagi kaluy-an. Maayo na sa inyong dili na to si piyaton, bahala nagmagulan, bahala dili maayong panahon, kay lagi aron kaluy-an ang pulong the word, aron kaluy-an. Maayo na. Pero hinumdumin ninyo nga bisan og dili ka kasimbag Misa de Gallo o makapal o bisan og dili nimo makumpleto ang pagsimba sa Misa de Gallo o dili nimo makumpleto ang pagsimba sa upat ka semana sa Adbento, kung dili nimo na ma-perfect ang attendance, you could not commit mortal sin. Timan ini, but if you fail to go to Mass, either anticipated Mass, which was last night, or if you fail to attend Mass 25 of December without any valid reason, you commit mortal sin. That is the teaching of the Catholic Church. If you do not believe that, it is better for you to transfer another religion. Pili ka na ingon o pwede na to mahangyo. I repeat,
without valid reason. Valid reason, it could be between life and death. That is the teaching of our church. Nga kanang maong pagtulunan hingkalimta na nato. Because 25 of December is one or nativity or ang pagkatao ni Jesucristo which falls on December 25, usa sa tulo nga holidays of obligation. Before sa Vatican II, there are 7 holidays of obligation. Pero after sa Vatican II, gi-reduce ka now into 3 na lang. O unsa maning pilmero sa tulo nga holidays of obligation, ang kadtong Immaculate Conception, which falls on December 8. Pero nanimba ba nitong December 8? Wa may kasimba pa de, kaya wa man matunong og Domingo. That is why we are called Sunday Christians. Again, December 8. Ang wa kasimba sa December 8 without valid reason nga mao ang Immaculate Conception. Bisan gani si Presidente Digong na executive order to make that day a public holiday, non-working. Thanks be to God that we have this kind of president ngan ang daghan wa kauyon kay siya bastos og sinultian. Pero the only president nga nakapa holiday sa December 8. The past presidents maayog sinultian, Kristiyano kaayog dating, kusog musimba, bakapan pag media, pero nakapa-holiday ba sila? Ang mga past presidents? Wala. December 8, ang una, ikaduha mao karon, ug ang ikatulo, January 1. It is not because of being a January 1 nga nakapahimong holiday of obligation. Again, ang dili kasimba ni ining January 1 committed mortal sin. Sa bagay, ang atong concept, understanding of sin na erode because of our callousness of our conscience. Kanabitang gikubala ng atong konsensya. Sala. Okay ra ng sala. Bahala na ng sala. Callousness of conscience. Kanang kubala na. Kung kubala, once gani nga ang konsensya makubala na, dili na nimo dulot na ni nga kung gisulti karon diha kaninyo. Again, why January 1? Tungod kay ang January 1, mao ang kapistahan sa pagsaulog nato sa pagkainahan ni Maria sa Dios. Parehagod pananglitan sa sa ato, natay partikular nga pizza sa atong adlaw na tawhan. Ibutang ta December 26, for example. For you, nga imuha ng adlaw na tawhan, what is important, it is not that December 26 as per se, as date.
What makes you important of that December 26? Because that is your birthday. Maupod na sa January 1. It is not because of being January 1. Kay wala sa numero. Pero, ang pagkainahan sa Diyos. Mabitaw nga, ang atong Archbishop Moloy Balyes, urge us nga i-change na nato the way we greet people, our friends. For example, ang naandan, Happy New Year! Ga, Happy New Year! Brad, Happy New Year! It sounds paganism. Pagano ang dating. Pero mingon ka, Happy Solemnity of the Motherhood of Mary, Brad. Kana ang Catholic Christian nga dating nga greetings. Pero bikil, bisag ako, lainan pa ko. Laliman mo na inon ka nga, Happy Feast Day, Happy Solemnity of Motherhood of Mary, sister. Mutanaw lang na sa imo, ha? Murag lain pang dating. See? Pero ang tinud-anay di ay, gisaulog sa simbahang Katolikong Kristohanon ang Enero 1 sa pagkainahan ni Maria sa Diyos. Mao nga, mga igsoon, balik ta sa December 25, tanawon nato nga we should be happy, joyful ang mood, dili mga luya, dili mo exhaust ang atong energy, tungod kay the darkness disappeared and the heavenly light replaces the darkness. Nga mao karon, as described in the first reading, diha sa unang pagbasa o diha sa ikaduha, nga diin si Hesus Kristo nga diha pang daan, Diyos ng daan, pulong ng daan, sa wala pa buhata ang kalibutan. The description of St. John sa iyang ebanghelyo, diha ng daan, apan buot sa Diyos nga mamahimong tao aron nga mupuyo ug muluwas kanato. Kansang pagkatao gisaulog nato matag tuig karon. So mga igsoon, hinawat pa unta nga ang kadasig sama sa kalayo, unta nga kanunay nga magsiga. Dili unta mualop, muawop ang kakusog niini diha sa tasatagsa nato kakasing-kasing nga sama sa atong gihimo panahon sa Misa de Gallo nga nag-uros-uros ang kainit niini. Sumuna mga igsoon, maunta na kanunay ang atong buhaton nga dili mga luya, labi na niining adlaw, kay kini ang adlaw sa kaluwasan kanatong tanan.